ang hagit sa pagpaambit. Sa una, naglibog ko sa may hatag na kudre. Hingingan sa may Padre John G. PIFC. Awada, alhis ko, tagpamilya ni. Kay blessing kayo sa to parokya na natay PIFC o ang nagpuloy yung ani ang family life. Kay problema magyud nato atong pamilya gud. Kay wa magi pamilya nga perpekto. Wa say amahan nga perpekto, wa say inahan nga perpekto. Asamot ng mga anak. Muna nga, pariha yun na, ang perpekto ano yan, ato lang siringan, panganag perpekto, maurto siya. Pero kita, dili, yun. Pero sa atong kasinatian, sa atong panaw, anha ta ngayon ang hanayog panday ang atong kinabuhi kung magmaabli lang ta sa grasya sa Ginoo. Ano yung mga igsoon, as a sort of review, kadungog na mo ani, muna nga, ang kining Lent, magsugod kini siya sa Badlis, as Wednesday, o mahuman inika Holy Thursday. Sa itabo sa Holy Thursday, muna ang katapusang panihapon, kay Paschal Triduum naman na, Holy Thursday, Friday, kamatay Ginoo, hindi ka Domingo, mabanhaw siya. Muna nga pa kanon, dool na atong pagsaulog. Paghandom sa passion and death, burial and resurrection. Yaon sa man, kadungog niya punta ni. Muna nga, unsa may atong andamon. Muna ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon sa pamaagi, sa pag hinulsol sa atong mga sala. Mga sala nga ato nang nakumpisal o sa umabot pang atong isugid. Kaya di irba ni kalikayan, kaya yung mga umpisal tano, makalimot beta sa batong sa. Pero sa ako, kung ari mo mga umpisal na ko, masugot na dyan ko kung namoy basahon. Kaya maumanay na anda na mo sa dito sa kagmusir sa MLCC pa ko. Pero ang kana nagsugod anang kanang kudigo sa sala, no? Ang Uwisis Oblavia, may nagsugod na, arundi na yung kaliwat, mag-check, check lang. Yaw, gining sakramento sa pagigiuli, maogyod ni, may hinungdan sa yod nga nakalahutay ko sa dagan sa akong bukasyon. Kunya, atong gihagit, gihagit matagusan nato isip binunyagan, nga kinahanglang mga ikita grasya nga natay self-denial niya naasatang pagkamanggihatagun. Pero ang importante na itong sayon ikahatag, no? Kining atong panahon sa atong isig kaingon. Usahay ka nabitang panahon nga maminaw lang ta para nato wak na ibili. Kaya nga itong naandas ng huna nga generous ko ka na maghatag ko kwarta, generous ko kay kanagod siyang mga butang agot. Usahay mataas matong garbo ana. Unya sad aw mura sa tag paingos eleksyon ana. Pero kining mga hagit bitaw ako kapila man jud ko mapalpak ani na maghihigayon nga daghang mga ayo. Pero usahay di ko katag magmahay be ko. Na ako kay katunol. Usasad, kung muhatag sa ko, maglakot sa ko. Di ka maong mapasalamat. Gigam yan, gusto sirug o sa gatos o ihatag na ko. Muna nga, usay, ingana ang atong panaw. Pero kini siya, dili ba ni pirmi? Burar bag timing-timing lang sa atong panaw, isip nga binunyagan. Muna nga, mga hiyo, gitagrasya ani. Aron, makatuman ta. Yeah, atong constant prayer, pag-ampo, ang pagpaminaw sa pulong sa Dios sa pamaagi diha sa Santos nga Misa,
o dibe kaha sa itong mga sharing-sharing katong mga nai grupo, mga charismatic or sa ubang grupo na mga Marian, di na mag-sharing o sasad na niya kinirabano kung palitan o abli lang ta bisay ibalik-balik pa ng sharing sa Word of God na agay lahi nga mensahe ihatag ang Ginoo nato kay mag-agad man sab na sa atong disposition o kinisad sa every Good Friday ang abstinence from meat on Fridays and works of mercy. Wala. Kisa may nakalimot na dyan kaon o karnig birnis. Kamedias taas, wala. Medyo marsyalo, medya. Kaya puros naman may pangmintin tambal. Di naman may kapasagad. Muna nga mga iksoon, kundi yan ni Kristo. Ya, ang importante gayod, akining buhat sa kaluoy. Magini mensahe na to nining panahon sa Kwaresma hilabi na sa Semana Santa. Holy Week is the high point of the Lenten season. Aba og gini Lunes Santo ta karon, ugma Martes Santo, sunod Miyerkules Santo. It opens with the procession with blessed palms and the gospel reading of the passion and death of our Savior. The triumphant entry into Jerusalem. Nakadungog na mas walis pari ato pagka-Domingo. Ano nga mga iksoon. Nga ginawat niya sa itong Ginoo pagtikang sa iyang misyon o kung sa'y tumong nga lumianhi siya sa kalibutan. Nya, what is Lent? Lent, na ay meaning sa Lent, lets eliminates negative thoughts, talks, things. Magin ang Lent. Nga, mabalandong yun ta. Kay puros man ta mga makasasa. Mahimo, anhita mapildi sa tunahuna. Kiling atong pagka-advanced thinking rin kayo. Ang pait kung mag-advance ta nga, wag kita kaila. Pero kining pag-advance, biya maigsuo, no? Maka-advance man ta, labi na makita na to, nga routine bitaw. Ang routine ba? Aw, kamo. Labi na kamong mga asawa. Kung ang iyong bana, sige, hubog, o wagi siyang barkada, nadugay, mingon dyan mo, ay, wala na, hubog na sa to. Kaya gano'n man, routine man. Pero ang lisod ani kining maghuna-huna tagdi nga wa kay ta kaila. Mao ni siya mamortal sin gyud na. Mao nang mga thoughts og daghan kay ni siya nga atong angayan natong kuhaon. O kining talks, negative talks. Maslam ngambot ko eh. Ngano lami mo sa kining magistorya ta no basta negatibo di ngano di kita ganan istorya mga nindot. Masasad na, mas nindot yun, i-istorya o ka ng mga apan sa tao, pero kinilaman ng mga igso o natukugihan, musultian ino, makalimot nga naasa sa iya. Nga ang nakapait kay, o mamalandong ta, mas labor bang iya ha? Nga kung sa ato, gamay ra gidaginot pa ta. Mumater yun ni siya sa mga igso o nato nga naas posisyon. Kaya naaman sila'y katungod sa pag og nata sa ubos, igo ramutang muhangad og ita kapugong sa itong anger na kitang nasa ubos, pinakasayo na to. May ingon dita, imo paron, inikaugma, imo lang gihapon. O di mahimo, ang atong ibawas, manunglo lang ta silom. Mamatay ra ka. Mga realidad sa atong panaw o kinalang ato gining pamalandungan kay gikan ra batas pamilya nga lalaki kinaiya. Kunang mga talks, mga pulo nga diin maka
pabugat sa atong kaingon. Ilabi na hagit ninyong mga ginikanan. Apil sa aming pari, oy, di kay kamurah. Kanuman, kung ingon gimos yung anak no, nga magkamang ka sa kalisod, kamang gina. Kaya kanuman, hait tening pulong sa ginikanan kung maunay manunglo mismo sa iyang anak. Naarbag ito may igsoon ng mga itom o dila. Mahimor ba yun ang iyong isulti? Naata na, pero kini siya kung palaban ng matawana, no, nga naani, mga kaliwat ng mga barangan, kaliwat ng mga kwan. Kaya nga naman, ang abyan, di man na basta-basta mo biya ang abyan sa itong pamilya, kung ablita anang mga patutuo, mga occult practices, kini sila mo ni mga hait ginigdila. Muna nga, kinala mo dasig yun ta. Dasigong yun ninyo ang inyong mga anak o mga apo. Ya, o labi na, o, kita, puno sa mata hamtong din eh. Uso kaya namingon, ikaw ng bata ka, liwat yung ka sa kuani mo, ang gadako lang, oh. Kumuhon, magkaya na madungog na to. Ako, makahinomdom ko to ng gamay pa ko. Kay gusinanggo magkaya kong amahan. Ngayon, ikaw matong anak ni Talino, no, nga palahubog king dako. Ya, tanawa ha, wawa ko'y apil, pero na-apil ko. Pero gumikan kay, mao may akong pamilya mo na nga ako sad, mao sad ni, nga kung palitag palahubog ta, sugarul ta, ang anyong mga anak o mga kalitan, mas mulabor ba yun na to? Di ginuto kapugan, kaya nga naman, kung ablitas bisyo, maa naman ang sugal daan, pero nakahaitik nga raba. O katunang sugal, hantak naman o, kung nakaroon, natay barahan, may madyong pata, lingaw kayo, balag may tuog. Amo uban, wadto na sa kasino. Masa nang pamislito, waam sa kong kasuway, yan na, ka na mo, toy-toyok niya. Mauna, ingana, nakahaitik, o sa sugal, hastas bisyo. Mana nga maigsoon ko na ni Kristo, diligid sa yun ang hagit sa atong panahon karon, sa atong tagsa-tagsa ka pamilya. Nya, let us eliminate negative things kanang mga butang. Ilabi na mga butang, mga occult practices. Mga butang nga diin na salawayon nga buhat at tubangan sa Ginoo. Kaya ako manukad mag-o sa Paris Intervention Family Collaborator, muna nga kasabot na mo kung ano sa ding parukya. Morning atong San Fernando El Rey, Paris. Nadiin kita andersta sa Baycarit. Diba? San Fernando El Rey man may Baycarito na to, no? O, natay pipila ka mga parukyang kauban na to. O andersta sa Diocese of Cebu. Nga unsa man ning Paris Intervention. O ni kining intervention, mo ni ang purpose anisiya is action or process of intervening action taken to improve a situation. Maunay gini siya, maunay gini, dili gini sayon ng trabaho bias family life. Nga di sa tapidi nga trabaho ani, kung nangato sang pamilya, problematic sab. Parihara guna good. Nga ako kuso kong mawali niya, magdayag kay ko ninyo, nga wak ko kapuyo. Nga, mutuo ka mo. Huwag kami ngayon diha. Istoryahe, padre. Mauna nga hagit gib na to, nga kitang mismo mga dagko, mangayo gita grasya, nga mahimot ang ihimplo sa inyong mga kabataan o mga anak o mga apo. Mauna nga pamaagi ni sa pag nga mahimong magaan ang mga problema sa atong dinhis parokya. Sunod ang family. Aw, kitang tanan, iya magitag pamilya. Nya ani magit ni, aduna gyud mga ginikanan ang ilang pamilya maigyong pagada. Sa wakayan na nga minyo ang ilang mga anak nindot kay ilang banding. Pero ini kaminyo na
dili na gyud na kapugngan. Kay ang inyong mga anak makabana o makaasawa man na og lain sang kinaiya. May kainumdom ko tunguna ingnon ko sa kong iyaan, oy Nicole, kun magminyo ka, ayaw pangasawag kaliwat og ungo, ha? Anaon kong ungo, kanom na yung ungo niya, naro may gidungog ungo dito sa, dito sa tupas, pinumungahan, mga mayro magitsura, maibog tang magtanaw kung maulin ang ungo, kagawapa ni mga ungo, ay. Nya, inganim yun eh, kung palitag og sa kaliwat, sa pikas, palahubog. Ang sa pikas, ad, sugarol, nagminyo ang duha, o pirti, kumplito na. Unya, kumon makina gyud na gani mga chicks boy. Mingon sad aw, ang angkay na naman na magkagwapo gud. Sa din nako nga mabuhay may mugukod nako. Bi huna-huna ah. Ug unsa atong pamilya? Nya di pagid mo simba, membro pas kibiil. Aunsa na lang? Mana nga mga igsoon, importante jud kayo atong tagsa-tagsa kaka kapamilya, labi na natong mga dagko, nga kita gayon may unag puyo ni ining pagkamadlokon sa Diyos. Wagi ulahi in taon sa pagbag-o sa atong kinabuhi. Muna nga daghan kay mga pamilya sa dagag ulitaw, panindot ang banding, pero pagkaminyo na, nasamok na. Hastang yuta skaang, mag-ilog pa. May pag-ipospos. Ona kay lain naman lain og taras lain pagdala ang mga kabataan. Kung naay kahiubos daan lisod na mao na nga kasagaran mag-away adto na Dios anak atus apo di na magkadol parinti man ani mo no kuno o mga dato na sila na di ba pareha lagi mga apelyido pero ay mga kawata na yuta eh. Pagparte kita yuta, no? Ay, ang akong lula, eh. Himat yun akong lula, gipatamla. Nagibaligya, lagi ko, no? Ano may mga yuta akong mga, samo kay gala, kamon, eh. Ako rabay doulon, kay gatuo sila kanipari, nagatag kwarta. Nga kuno ako'y dupawa ang kay kwarta. Muna, kuha samo, kamon, ha? Muna, may son, ang atong tagsa-tagsa kapamilya kay wa magyoy himpit nga pamilya. Pamilya mantang makasasala. O kinahanglan gyud nga muduol ta diha sa atong Ginoo. Nga kining collaborator sa may pasabot ani, someone who works with another person or group, a person who works together with others for a special purpose. Even an expert can benefit from the collaborator to help eliminate mistakes. A person who works with others toward a common goal, whether for good or for bad intention. Pero ang kining PIFC para gyud sa pagtabang sa pamilya nga magkagubot na. Kumon magyud ni kay once gani ang amahan ug ang inahan di na gyud masimtan nay apektado yung mga bata di gyud ta di gyud nato ikalimod. Unya usa sa akong nakita kining spiritual approach adunay tulo ka sa idyo spiritual approach to what family a persons and relationship. Mauni, ang una, intrapersonal. Sa to pa, kita mismo. Mauni nga, parihasab ni, kung mamalandong ta, at mas Ginoo, mamalandong sab ta, kung unsay atong mga kalapasan niya na himo sa atong kaugalingon. Mauni, gitawag, intrapersonal. Naailain, mauni, personal affective intimacy ang atong relasyon sa atong isig kaingon diha sa pamilya dili man nato kalikayan naa man gyud mga favorite
Pero kundi sa ta magpalaom, nganong-nganong pinangga man ani mo kanang kinamagwangan, kasagarang mapinangga gud ang maguwang manggut nya, then ang manghud nya, ang mata sa mamagpapa tutoks maguwang, dritsos manghud. Ang nastunga labay-labayan ra ka. Pero kundi ka mangutana nganong nadyo kay paborit mo, eh, pa nayot. Muna nga, og makibaw ta nga, ang kay kini magud imong igsuon dong sa tanan ninyo, masakiton kay ni. Gamay nga mugawa sa kuan wanan, maglain ng lawas. Di man parihan nimo, busag mo ligid pagkaslapok. Iguman ni mo paghilamos mura, mula kagwa. Muna sa'y mga hinungdan, kundi li, tamo pa doog di, tamaminaw. Nga kini siya, kundi ta makakuha sa itong kagalingon, maka-apiktar yun ni atong relasyon sa atong mga igsuon. Muna nga, ang importante sa gyud no, sa atong pamilya, dialogue. Kay daghan man kayong mga misunderstanding. Hang sa amo, bitaw, ako, kay dian mo gano'y layo mo ko sa amo. Muna nga, ang akong mga igsuong duha ka babay, awan na, nilaya sa mo, kay giaway mo sa kumahan. Nga, tanawa ha? Libalik atong unang mga batanon pa na, nang layas na, kay palayas mong amahan. Nga, manggani kay nahimutang sagtaros ng kaminyoon, bisag nanguyog silang uyab. Muna nga, manggani sa kay ilang kapuyo, uwa sa sila kaanak. Nakaanak na yun sila, kana na yung ilang iyong gipakaslan sila. Nga, tihik sa kayo, tagsar sa anak. Muna nga akong pag-umangkon, tulor, kung limang buok, ang usa tulo, kanang duhak magsuon, tagsa-tagsaraman, di lima, ang sunod na ko, ulitaw man, pariha maming duha, wa maminyo. Di on sa may, ako sa kong iksuon, mao ni istorya. Sa unang nanabaho pa kong atlas, ako adili jugkay ko, ingon mga kitag babay day panudlay ba dayo kun kanang igo am tanaw to guapa oi pero di jud ingo pareha day ko pura purma pag panderbal ko sa atlas ang akong amahan mo pa ingon do hay panug ako'y manguyab lugar sa imo inga na kagot sinanggo ako amahan nya kaya adi ang amang sagwan og magbalibaylib mas kusog kasi musyut-sweet nako. Ako daging nun, sunod ha, may litab, sige, sweet niya dito kay mag-andam ko kudak kanti ka, ako padang mama, da, puyo lagi. Pero, ano yung nakaligre? Pagkamatay sa kong mama, January 19, 2019, ang gipaabot sa kong inahan, ang ako yung ordinisyon. Wa pa, pag-July, nakauyab na gbiyuda. Wa pa tuig ha? Pagka September, lain ang masang biyuda. Nakaduha man. Unya, dihan ako kibaw, ako kinamanghurang laki na mo. Kay bas bugoy mo ito na ko. Nisulti, ano yun eh. Ba't sinuha yun eh? Kay junior mo ito siya. Ang mga biyuda na itong mga kakaidad na ito din, mga biyuda sa ato, nagipanghurot, magpanguyab ko. Ipapano eh. Oh, nagsaligsos kagwapo na. Muna nga, kita sa itong pamilya, lain-lain yun ta. Pero, grasya lang kayo nga nakabarugos yung tubangan yung napari ko. Pero naa to eh. Ang kung ano yun ako, wadyog ko magdahom nga asamo pa yan, na ay mapari o sakin, magwangan pa. Ang nakanindot lang sad, kay kini, ako yun yung ika, kung ano ninyo nga, dili, yun ang ngay yun ta nga makadiskarin sa itong pamilya. Kaya diin man gikan akong bukasyon, gumikan sa katakantas kong amahan. Kusog maminom akong amahan, ako kay papaliton og tanduway, what castle, i-eskyo yun. Pero hilig kasi siya katakanta, blending. Aga niyang blending niya, akong blending, di ako nakatao niya. Sa dihang na ulitaw na ako, may nakikong maibog. Nakita magkos akong classmate nito, fourth year, kaya napas out ko sa dumbos ko, dindot man din yung kamautam gitara niya at umaklasmit yung tuyok na to. Na may gitara sa balay, anak toon ko gitara. Nga gitudluan ko sa kong amahan, lahat man sa maningka man.
Nya mugbo makai kog tudlo iya mang bunluton akong tudlo. Ano? La awa jud ko makaton. Pero nag self-study ko, nagpalit ko og jingle sa Beatles. Idog gud na kong gitara. Naasa ko'y lula na ko, kusagay ingon, "Hoy Nicole, kanang gitara na babae pa na wala na mabdos na." Ingnon ko kuan na. Pero saya nang kasinatian kisa may magtuo nga diha ko gamitos Ginoo kay na charismatic man ko. 1991. Dili pagyud sa Sugbo. Sa Aruroy mas bati pagyud. Nya naagi po'y rason nga nung na-charismatic ko. Ang kay ang akong sweldo atur mas inom pa ingon. Pero sop anak no, ako nabuang sa kus druga tong una. Pero nakabiya ko sa drugs pag 1987 na pag-graduate na ko sa akong commerce nga ibis upat na katuig ang commerce na himong unom ay nakadapa ko mina pag ato sa Roy Masbate ang marijuana dito no tulo ka buok 20 pesos samtang diri sa Idris sa Sugbo tag 50 stabos ang usa nya apil ba kong pamaligya anak kanang usa ka mats basa jumbo gani nga rolyo muabot yun nag 15 ka rolyo pero rolyo ganing negosyo muabot nag 23 nigpis kena mana dito nakabiya jud ko pero mao gini basa ang atong bakyom sa tong bisyo makabiya ta naa gyud nay mapuli og my god og kita magani makabuhi magayta og mga bisyo nga nato mabuhian nato ilisan yun nato bisyo nga maayo ubanan sa grasya sa Ginoo. Kunay palahubog nagudaan ako nga mahan. Perti na yung kasugam inom nako. Sawa pag ko makagraduate og college. Nakakompos na sa ka-album ko daan ang bugal-bugal. O sasad nga gisiyuhan ko dito sa Batayan Island kaya nakakompos magugpartig bayot nga way kwarta. Kaya kining bayuta, kusog mani nga yung mga tang na mo dito sa mamaylimi. Ya, pangilaron mani ako mga kababata. Musugot mas akong mga barkada, bisag panigarilyo lang. O niya, wak na kwarta, yawir na gisos bulsa, yung pik-pik-pik-pikon. Dakong kiglawas bayuta, di, impas. Mauna siya mga isyo sa akong nga kuhan. O sa kalbom yun na, kantang bugal-bugal. Pero bisang ingato, naanak ko'y komposisyon nga para sa Ginoo, duha ka buok. It's never late to change o ang holy calling. Nasa ko'y Bisaya, sumbanan. Pero lingaw-lingaw ra, sakay sa uso. Pero tro sa charismatic, dito sa Masbate, dito jug ko. Pero di pag yun na charismatic na ko na yun, kaya nga naman, ay ang mga engineer dito pagibaon lang kabao kong system kanta ko ilang kong dadon uy pangharan na uy atos doon dito sa Atlas muna nga kana si Rose Sibilino ay sus apil me God muna usan saranahan na mo dito eh nya ang mga maestra doktor nurse ang ilang matripan ang mga engineer man o geologist ako rakan pahil man ko. Di, jokom, ang ilang pananaw mula bayra yun na ko. Nya, palitan pa dyan ko long neck. Aw, mauna nga, ingana akong kinabuhi. Pero, diha lang yun sa music, may hinungdan kay na karismatiko, nahimo kong music ministry. Abot kong Santo Rosario. Mauna nga may igsoon ko na ni Kristo, sa atong pamilya, bisan og unsa kaubos tagikan, pero kung ang atong talento nga atong madiskubrihan nga naa nato makaingunta nga wa manis ila ihalas Ginoo di ba naagyoy mga panghitabo nga di nato magsugid ubanan sa pagampo diha rasad ta nga naay kalipay sa atong dughan makapadayon ta kay pagpangalagad nako dito sa Santo Rosario no wa jud ko isweldo ako pay mangitag pliti. Basak di amo, kiyot. Matog kong Santo Rosario. Mamaligya pagdog kong tanduway. Basiyos tanduway. Aron ako pliti dito. Pero magbagulbol ko eh. Kaya ako may magdas mga amplifier. Dadoon ako. Gikas basak kong dadoos.
dito kaduha ko kung masakay jeep. Hantod, dibajitan ko nila, mag-taxi nila ko. Inikabot naman ako, magpasaan ko sa amplifier ang ako mga kang makaraan dito charismatic, maglumbag at dulhog sa ubos kay mangihi. Kisa may di magbugumsam sila, magkaraan sila, di mamtabang. Amo na nga, nireklamo ko eh. Pero sige kong reklamo, padayon niya po kong pangalagad. Kikibaw ko, nga kini akong nasinati sa ninyo diha. Nga no, sige, bagulbol, pero lang, nga padayon lang kitang pangalagad di. Eh. O paano, kaya na ay kalipay sa tong dughan, nga kita ray makasugid nini. Din manin nato na siguro, kay kumikan sa atong pag-ampo, pagsampit nato sa Ginoo. Muna nga maigsuon sa intrapersonal nga una ato gyud ato yung tanahon atong kaugalingon kung unsay naan nato nga din makapabugat sa atong isig kaingon kay katong itong kaingon sa atong self kinanglan magyud kay social being mata naam gyud tay relisyon sa atong isig kaingon bisag sud sa pamilya. Una man gyud atong komunidad, atong mga pamilya. Dayon dayon atong mga kasilinganan. Morning gitawag og ang kining interpersonal morning unsa may atong pagtratar sa atong mga kaigsuonan. Sa atong mga atong sa pamilya diha na sa gawas. Morning importante sa nin BC. Hantod din na kliken mga lagad ta. Unsa atong pagtratar sa atong makauban kamaobat ang maminaw nila or kita ray sakto pirmi kundi matuman ang ato magluo din ta namigin eh di man nila ito ikalimod kaya naaman ni sa tua manang mga igsoon o kining usa nga ikatulo morning societal nga morning social Christianity mumater na ni sa atong relasyon ang atong relasyon sa atong isig kaingon makapadasig ba? Makaaghat ba sa uban or mahimot ang instrumento ng undang na noon? Magini, kinanglan kitang mamalandong ani kay mahimo biyang gamiton bitas pikas aron nga kita hinungdan nga nung naguba basa kondili sa to ebanghelyo kondili mo kauban ako nga magpundok amubungkag mo nya agbo sa magpundok gani iya mas Ginoo amubungkag iya mas pikas mao gini angay natong atubangon mana nga maigsuon kuno ni Kristo din importante sab kaini kini siyang intrapersonal sa atong self-esteem mamalandong ta interpersonal maning affective intimacy naa sa bitag koy kanay na koy amiga nga kauban ako sa choir idara naman dyan kong ni-serve sa choir niya lahi kay siya magkaroon nga burag parang ako kadimanding bihan na eh niya burag kanang burag para niya lambing akong inan sa imo lambing pero sa ako lainan man ko kay dili man kami close family sa akong kuan good kay ako may kinabuangan unya basta kinabuangan kus grabe mang mabunal ako amahan binudalay so sa tanan na mo igsoon ako rin nagkatilaw lagi latigos kabayo naapam na diri sa kumpaa kasuway ko gugod nga gibunalan ko niya nakalibang ko sa kumpurol ingon ana ang train sa akong amahan. Sa ito pa, dili dyan kami close ng labing-labing. Ano, wa, mi. Murag, kargado si. Pabugatay ba? Nyag makasugat sa tag mga lambing si kayo, malain sa ito. Muna nga ako, anin ko nga, oh, muna na imo, pero ako, murag, di ko at home, ana. Kaya, depende man ni sa pag-brut up na to, sa itong tagsatag sa kapamilya. Muna, kung ang lambing ang pamilya, oh, makapaibog yun noon. Magkaingon ka, ninduta na nila, uy. Anong sa amo, wa man? Mahal, ang kala kay, og mo niya itong naandan niya, di kita close family ties. Ang importante nga, magkahiusar yun ta, sa pag-ampo.
Kaya kung ang atong mga kakulangan sa atong panahon nga kita ay nagagmayhan na nagko ta, matapakan pa man na diha sa inyong mga anak o sa inyong mga apo. Kaya, wag o tayo pamilyang perfecto, God. Ano yung mga igsoon? Gamay na lang, hapit ako mahuman. Mauni, ang intra-personal. How do I relate to myself and God within? Mao nang enter sa atong kaugalingon. Yun sa nato, ang relasyon nato sa Ginoo. Kay kung palitan magani og mismo kita, dili kita mahimutang, wa kita kasabot sa atong kaugalingon, samot yuta nga di ta kasabot sa uban. Kung wa maglihok ang Ginoo nato, aw mahog yuta nga medyo lahi gyud ang naglihok sa tua. Muna angay yun na itong maka-develop na nagmayo kung naatay personal prayer. Kina yung pag-ampo. Kahinay-hinay raman ta hulmahon sa Ginoo. Niya pagyot, awareness of self. Kung makailan na ta, makabantay na ta, ay nakapasakit ta sa istorya ni Kuano. Naagon liwat magugos mo amahan ko. O sa amo, no, kining aside ka ng arang-arang yung manginoming mga kaliwata kay kinisang buli-buli kining sugsug-sugsug ba uso kay na sugsug sa kong pamilya pag abot ko sa dumbos ko bulihon sa ko dito kay ako may pinakaputot muna nga di dyan ko kalimot kanang among armikat nga tupi daghan magkikupahak na dyan ko yung classmate pa sige hika mag-iaps kong pahak. May classmates ako nga mukaw gimas. Mupilit man ang giputos gimas kay kuan man iyang tabunan akong pahak. Maglumpwa sila pangatawa. Sana dugay gud manukmak nako eh. Mangayo ang akong adviser kay nakaila kibaw man siya nga bulihon ko. Unang iyar akong padyagingon dito sa basketbolan. Muna siya pro mangani na lang kay burabag sadya nga paagi burag laban lang. Sukul, bisag lupig. Mao na akong kwan. Kaya kung palitan, uwa pasad na ingana, nga uwa sa ko, awan na, grabing, perting pobreha sa akong self-esteem, siro. Mga pamaagi sa dagas tong pamilya, hantod sa relasyon sa gawas, inubanas, gracias, Ginoo, mahulmar yung tanan. Nya, ikatulo, understanding of self. Mga ato, yun, nga no mang ingani maguning kinaiyaha ay liwat mandaykos akong lolo ay liwat mandaykos akong mama ay liwat mandaykos sa akong papa mo na importante ato yung ilhun kay nagabag cycle gatuk tuyok regionis atong pamilya nya acceptance of self aw atong liwaton ay ngani naman ko. Pero daghan mga di ganahan nga maging ani ko, aw ako ni usbon. Mangayo ko gracias Ginoo nga mausab ko ni. Tayon, sa paniwag paningamot nga nauban ng Ginoo, appreciation of self. Mao na nga, diha maka-appreciate na ta ba? Kay sa ako yun, diha banyo ko ni, kung akong self-esteem pag first year na ko, payo college. Kay dili man tanan, kamaom gitara. Di sad tanan, kamaom kanta. Naay kamaom kanta, di ba kamaom sista. Naay kamaom sista, di sa kamaom kanta. Pero naaman ko, ana. Hangtod nga nagbanda ko, makabaho ko, makakanta ang gyapon ko. Ngayon ko, oh, diha na ko nakita nga, na ako, anhis ako diri makabawi, nga burag di ko mabihain ba. Maurasan na, diha. Yawa ko masayod nga, diha sa ko gamitas Ginoo mo, na hinungdang napari ko. Nya confidence in self. Oh, kung madiskubre na ta nga, oh, kining akong talento ing ani pero wa manis uban, naa na tay confidence. Muna nga, ang kuan ra gyud ani nga i-minimize na gyud nato yung buli-buli min des atong pamilya. Aw kamo mga lola na mosul mo, di na sro eh. Lain na puro kan na ba sa mga kuan ba nga mismo og igsoon gani ilag sugsog,
Kanang sugsugam, abot ka na eskwelahan. Hasta mga classmate, makibaho, sugsug. Muna nga may igsoon. O arita sa interpersonal, how do I relate to other of the God in them? Sa to pa, una man, unsa man Ginoo sa akong kagalingon, giunsa man paglihok ang Ginoo din sa kuha. Karon, unsa man sa gihimos Ginoo diha nila. Mao na una, awareness of others. O, wala, sa itong panaw, makabantay mo yun ta, nga nagyutay mga amigo nga, labidag, may pagbastos, nagbaba, burag bubadlong. Diha, mag-minimize, pagumpugong sa ta. Understanding of others. O, wala, kibaw ka nga, masuko na siya sugsugon. O, ayag sugsuga. Naabit ako'y kauban sa seminarista. Hitabo to nga adunay babae mayr magitsura. Gipaangkan siya. Gipaangkan siya ang bata dako na. Makalako na basag mga city na siguro size. Ana, nagluhod mi niduol dito sa altar nya paingon na sa konsekrasyon. Di ang bata akong giingon nga akong kakson ba? Wa gid maduol nako. Ang akong kaubang seminarista ng luhod ni kay kami manduhan sir pag ana niya ni duol man niya niya gigakos ni na puyong bata tan-aw ko niya yung sa kaniniya da nang hambog na niya tan-aw ginana ko niya sus pagpangao na mo ron niingon man siya nga basta mga mayong tao duolon yunas bata ha pertingraan niya. Okay, dito man, duol mo yung bata ako, huwag duol na ko. Ibalik-balik ka sa niya. Ako tayo yun, Michael may ngaan. Oy, Michael, ang bata, oy, nihong resulti ni mo, oy, kadungog ko. Masam ko, no. Ningon ang bata, oy, pwede ikaw ako, papa? Hastang sukuan niya. Ko, oh, kawa na lang ko, nasuku man. Ningon naman sa kong kauban. Ingna, oh, nasukmagon ko ni Nicole. Kawa na ko. Muna kabantay na ko niya, bisag sugsugan siya, pero kung baslan, manay panukmag. Usa na sa pamaagi nga pag-ila sa atong mga kaigsuunan. Kay, aw, sa seminaryo ay, dagang kabuang, ay, dagang kabuang, gatuo mo mga anghel. Tungtuwa dito, ay sus, pastilan, maugin ay, wagin, wagin, isulti na ko anak, pagsuod akong seminaryo. Pero, nai yung mga apog mo suod, ingno nyo, uy, ay pagtuo ha ng mga anghel na imong kauban dito. Focus Ginoo. Kay naa ang tanang kabuang. Nya acceptance of others. Oh, kay makabikil ta, mahiubos sa sunod na makabantay na ta. Kay gidawat naman sab nato ang ilang kahuyangan. Muna og saya magyapon appreciation of the other. Muna, kasa diyan sa grupo, makibawa naman tang, naamatay ka, maayo nga limpyo yung kasi manilhig. Ay, si Kuan, atong hagyoon. Ako, kamaong kong nilhig. Pero usahay lagi, ang mga bullying uban tago. Pero naagay mga maing tao, nga maayag yung manilhig, nga hapsay yung kayo. Usa sa na nga talinto nila, nga di pariha nga naana na to. As samot na yung talintoha, ah, makakita ta ng mga makalilimos niya. Kana makalilimos niya, maika na mo higda, bisag yuta pa. May kita o, makahigda ta. Layo na sigurong 10 minutos, so yung tag-undang. Mana mga igsoon nga, naagin sila'y ilang ikahatag nga di sa takasunod. Mana ang appreciation of the other, niya confidence in the others. Ah, mana. Kaya makasuon na ta, o, naanagin mo pagsalig niya. Una nga, hilabi na nga, hiling atong mga igsoon nga, agakuno yung kaiba. Pero kinang musalig sa gita, aron the more sa sila nga baka move on. Nyari na tas, meta personal. How do I relate to society, to societal structures and institution and the God through them.
Kini siya, more or less, di agini nato masinati sa kalihukan sa simbahan. Kaysa wilabot simbahan, di magita kakuan, more on tawhanon ramadyog kayo. Nya, awareness of societal structures. Nga, matag grupo na iya-iyang pamaagi mo na nga atos yung respetuan. O musulta ng grupo ha, di na to usbon. Tanaw na to. Musunod ta. Pero ilang gisunod o gamiton tas Ginoo o mahimusad. Pero di na sayon. Kay masama gyutag propita nga makunrahan gyuta diha o disurditso. Hinay-hinay yun o naamag-iapan nga makita. Understanding social, societal structures. More or less, parihara, acceptance na sad of societal structures, appreciation of societal structures, and confidence in societal structures. Duha na lang yun. Una nga, sense of self-esteem, affirmation, and validation active in transformation of society and solidarity with humankind. Manisya nga, di gina to ikalawik ko social being man ta, importante nga naasa tong kagalingon, pag-ilasa tong kagalingon, dihasa sa itong mga kauban, pagdawat, pagsabot, pagsalig, o dihasa sa structure, o diinta mapundok para labi na kalihukan sa atong simbahan. Unya, unsa may common yun atong problema sa atong pamilya? Mauni ang common. Kasagarang magka-problema ang pamilya, financial. Mana basta financial gani dihar magita ma problema financial god basta di ta modawat sa atong kakabos kadang sumrata ka mo ambisyon bisag di makaya ma problema kita na pero kun malipay lang taog na usay naa di kita sa ako bitaw ako di mo kumumain kung sa konsulobay kasi gara gisulobay nako gani nga magahinata gram na ninyo katong among kuan niya. Di mago tao ako ino gianad ko nga naanad ko nga yanur kong tao mo na ako gidawat sa kuna nga basta di ko maging ani di ko magsud og sutana di jud ko mailhang pari. Oh kamo nakailala mo nago kada pero ganagwan ay kapila pero ako nang nagidawat kay ang sagong pagapari wala mago magpari god nga kinahanglan kong aron magpahila kong pari ko. Wa sa ko magpari aron ko tahuron. Wa ko magpari eh aron lang ingon ko butan. Ang ako no ga pari ra jud ko aron lang ko makapamayad sa ko mga sa nga nahimo katong una. Sana ko ibuot hantod karon. Kay kini ko pagkapari paglapidar jud ni pagatinuod lang. Pamayad dem ning ako ah. Bisan og nakiat ko gabi niya wa ko mangopisal. Mabisa jugo dia. Ang pan ug ambino, ako ginahimo og lawas ug dugo ni Kristo aron inyong makalawat. Di bali sugal ang akong kalak. Ngano man, ma-exempted na mi pare di ay. Nga mabisa mi diha. Kuno mi kumpisal kumpisal. Padi oi. Pasayloon mi dia sa prayer. Pero lahi jug kaayo kun mangumpisal. Ako ni kasinatian ha. Lahi jud kun mangumpisal ko sa si kapare. Naadyo ko'y kusog pagbalibad sa balik sa tentasyon. Kay naama sa ko'y akong ginaladalang bagahe sa kong kagalingon. Pariha ba yata? Mana nga mga igsoon kada ni Kristo. Mana nga kining financial more or less giyon. Kay naama sa ko'y mga parinting mga ambisyosa. Makaproblema giyon sa kuan. Kay sige, ganahan dahi gun. Hala, mangutang dahi. Sige, wala ikuan. Kung di ka bayad, adag si Bat. Maugin na siya. Dayog balhiglaing lugar. Mauna, financial. Kasagal financial.
Mana nga ngato yung isuklian ni is proper budgeting. Kamu ako, kuya anak, kamu. Basta tayo din yung anak nga kita yahay pataron. Ugma, amot lang. Sa itong pagkasulti, pasabton yun nga dili yun sa tanang higayon atong pangandoy, atong mahuptan. Ang importante nga mudawata kung sa'y grasya nga naa. Kay tanang nasa atubangan sa lamisa, grasya na. Kung musampit, musanig lang tas Ginoo. Buton na ono, sa pagkaon, ay, maurang busuga oy. Kaong kagutan, sila mitson dito, maurang busuga. Pero ang pagpaningil sa lawas, mas grabing paningil na dito, kundas ato. Kay karong panahuna, ang pagkaon, naging mupatay na to ron. Mana, financial, mani kasagaran niya. Emotional manipulation. Ang sa ato noon, kitang Pilipino, kusog man kita ni. Mana bitaw nga, dili katag, magminyo na. Hala, magsalig lang niya po, mama, papa. Kaning itawag to kining bibibibi ba? Kawa, kina natagaan yung freedom, tudluan yun nga bubarog. Kay, maumni kasagaran. Nga, aw, mukuha nun ng katapol noon. Di na nung maninguhag maning kamot. Kay kasalig man. Ya, usasa sa akong nga, kining mga problema ha, atog tikos pagbasa, financial dependency can cripple individual's growth. The parents reliant on remittances from the eldest son working abroad failed to plan for their retirement, creating a cycle of dependency that's now involved their grandchildren. Amo na. Kung makita sa mga kuwan, magsalig, mga bata, magsalig sana. Mga ginatagaan yung freedom, maningwag, maningkamot. O kining emotional manipulation. The impact of these issues is far-reaching, affecting not only the individuals involved, but also the family as the whole. Emotional and psychological scars can last a lifetime, infecting one's ability to form healthy relationship and make sound decision. Manaya common jud kayo. Bisa to ang mga apo wanay apil amo apo kun ko ani Japan sa mga issues. Mananga mao ni mga hagit sa atong tagsa-tagsa ka pamilya lain-lain lang nga paagi. Gamay na lang yun. Diyaya ko ng breaking the cycle. Muna nga, di lang problema itong hisgutan. Naasad ngayon sao na ito pag-break sa cycle. Ang importante nga ato ng ilhon. The good news is that cycles can be broken. Let's explore some strategies that can help Filipino families address generational problems and foster healthier relationships. Mga strategies for addressing generational problems. Mga step number one, acknowledge the issue. The first step in breaking the cycle is acknowledging that a problem exists. Amaw gini. Kung na mukhang tanga natay problema, matabangan yun ta. Pero kung di na to, dawato niya problema na, wag yun tayo mahimo. Mau gina siya. Sa ito pa, more gyapon sa atong kagalingon, relisyon sa atong kan, o dias pamilya. This can be challenging, especially when certain behaviors have been normalized over generation. O sa nino, ang akong mga, ang daghang badlungono, di agos mga ramos sa akong amahan. Daghan kog mga maguwang na kong edad nga nagamatay sila, gidunggab, gipusil. Upat gini silang kasunod kay mga maldito man.
adunay usang katapusan na dunggaban ang akong manghod nga ulitaw parihan ako siya maginiunag so dito sa FFI kanang Franciscan sa ditong mawapas siya musod iyang gatos ospital na dunggaban ako igagaw o nangadji sa Ginoo. Ginoo putla ragod ning imo ang among pagkasanggabon og kaliwat Ginoo og ang iyang pag-ampo biya gidungog wa nagyog koy igagaw gakuan niya nangamatay sa dunggab og pusil katogyo na kaputol mada nga usasad nga kinahanglan sad nato nga atong dawato niya naon ning problema ha atong ihalas Ginoo kay atong ginamasulbad kun atong angkonon nga naa gyud na diha kay kun di ato mo angkon adi gyud na masulbad nya step number 2 educate yourself understanding the root causes of these generational issues can provide valuable insights nya saon sa mga paagi aw kogihan ta read books attend seminars or consult expert to gain a more profound understanding. Yeah, nakakuha naman sa mga healing seminar siguro sa MCC. Nakasuhay na mga healing seminar dito eh. Wala pa. O namay healing seminar sa Kangri Kinbik. Muna nga, sa diha sa Ginoon, ako, pamaagi nga, sige appeal diha, hinahinay sa kong na-healed sa pero wa mapasabot na santos na ko, naalang gihapon ang uban. Pero at least ang awareness ba, nga kaballo bito, nakaila na ta sa itong kaugalingon. Manay importante. Step number 3, involve the family. It's a family issue, so the family should be part of the solution. Saan sa nga paagi, open dialogue can be a powerful tool for change. Dialogue yun. Maurin yun na importante kay kasagaran gud nga mang misunderstanding, kuwang sa dialogue. Kinatungon na huna, mag-una binipirme tungon na huna. Manay nakapait, o kway dialogue, gaon na ta. Ang mga bayasis na ah, gamayang bikil, awa na. Magsiningkahay na. Nya letter B, expert tip. Consider using a neutral third party to facilitate those discussion, especially if they tend to become heated or unproductive. In kaso na yung pamilyang bugat na kayo, mangita yung third party nga mabinaw, nga motibang-timbang. Kay kung ang garbo na gani, mulihok sa tua, di naman tako maminaw. Magsige naman tag pangwintag, di intanapitan na sakitan. Kaya, communicating and therapy options. Mani ha, mga therapy sa itong pamilya. Number one, family therapy can provide and safe space for everyone to express their feelings and concerns. The therapist can offer professional guidance on how to resolve and improve relationships. Muna siya nga, kinahanglan yun o mga bukat na yung kayo, muduol yun as mga experts. Number 2, couples counseling. Every so often, the issue start with the parents. Couples counseling can help resolve marital conflicts that they may be affecting the entire family. Ang ginikanan yun, kung ang ginikanan yun, apektado yun ang mga bata. Whether sugutag di, maugin ang realidad. Number 3, individual counseling. Individual therapy can help family members deal with personal issues that contribute to family problems. More good. Balik ya pa sa itong kagalingon. Mamalandong.
Ya, letter C, nurturing healthier family relationship. Number one, quality time. Ya, karon lisod naman ta ani. Kaya mismo so sa itong pamilya, bisag wa di na magtabi, lumba na magpihlit silpon. Yayahay lang ang usa na games, ang usa, lagi tanaw. Muna saying, spending quality time together can help strengthen bonds and improve communication. Magyod, importante yun nga ang family time. Nga di yun na ito mataligam-an. Ya, number two, set boundaries. Healthy boundaries allow family members to interact in a more positive and respectful manner. Number three, positive reinforcement. Encourage good behavior and open communication through positive reinforcement like verbal affirmation or rewards. Mani nga maigso, nahuman na dyan ko sa kong gibasa. Hinaot niya nata mo'y mapupo. Una nga ako, kaning recollection, may hindi mo kong recollection, nindot kong pahilakon ta. Ya, nga mag, pamutangan ko nagsili na yung mga mata o maghilak mo. Ang importante rin yun nun, nga naari ko tayo mapupo. Ako, may angkong dyan ko ako'y gasa ni, pero as obedience, akong ipaambit ninyo bisan dili takos. Mani nga may igsoon agi kinahanglan yun na to ang giya sa Ginoo. Kaya ang Ginoo ra gyud sa ako lang wa di ko masayod nga papariun day ko nga napari ko sa edad niya 54 sa akong pagka maguwang ako may kinuwang sa mo nahimo pa kong instrumento sa duha na ko kamanghod nga kaming tulo, magsuyop ng mig marijuana. Ako'y gatudlo ng marijuana, sila'y gatudlo o drugas, mga kaedad niya dito sa Perbio. Pagbalik na ko nga, nakadabaw kog mina, ko, puro adik naman na ng mga bata din eh. Pero kibaw ko, ang gatudlo na, ako rin maigsuon. Muna nga, sako, dako, jokog bayranan, tubangas Ginoo. Tapos ako maigsuon, sila sa'y nanudlo. Muna nga, ang sunod na ko, nakabiya na. Katong kinamahuran mo, wapagit. Kadaot lang ko, akong giingnan nga, do, kung mapriso, sabo ta ha, kung mapriso gay ka, partig syabo, partig druga, di jo kumpiyansa ni mo ha. Bisag ako'y katulo ng marijuana, pero nakabiya man ko, makabiya sab ka. Ako sa yung gisabot daan, muna, mga igsoon. Kung wa pa lang yung ko magkatabog, mas bati aruroy, no? Di yung ko kabuhi is druga. Kaya, mamay barka, ang akong mga barkada, kabata na ko, kami mambisyo, ha? Aligri kayo, pimirong suyop-suyop na mo ng marijuana. Di kami mag-suyop pa ng display. Musod mi sa CR. Nasod sa CR, simpi, suyop ko ka dito. Nga kini bang mga garaon ba nagingon kusugas tama bay kusugas tama ko ka ay sa klarohon tani asa may nakakusog on tama ang mariwana tong gisuyop o gastang tae nga atong gitabag simhot ana kay usay di na klikayan ay sa abo tos basak sa may kiot sa engineering ay istaghang mga liba magpabilib na nga adik ko si adik na may kabayuan dito sa amo, dapat present home, kilid ng present home, na may kabayuan diha. Ang tais kabayo, gibuwad bitaw na, giso, gilikit og arpe, butang ag asin, pagdagkot sa tais kabayo, titipi, bupiti man ang asin, wigos ko anda, kusugas tama, bay, kusugas tama, ang tais kabayo, gilikit, oy. Kaya nang ingana ba nga, magpaday yun, yung adik, pero naam siya, mga gusinang kumbadlongon, muna nga maigsoon. Pero ang nakuha rin yung grasya, pa 1987, nakadabaho ko basbati, nakabiya yung kusdruga. Ano, kisamay di mo biya, nga ang druga dito, ang wanay sirap dito sa basbati, oy, wagi, mercury dito. Ang marijuana dito, tulo kabok, 20 pesos,
Samtang diri sa sugbot, ang sikudas tabos, ang steak. Manang kabiya, jug ko. Pero inom na giyapon. Diha sa ko Panginoon balik. Muna nga, to make the story short, kadungog na muskong wali, muna nga, ang bisyos pagpalhubog o katakatas kong amahan, maurag yung instrumento nga nung napari ko o may atubang ako ninyo karon bisag dili takos. Muna nga, hinautunta mga igsoon, nga aduna, inta mo'y napukpo ning atong recollection nga karong gabi una. Hapit naman alas 8 aw akong tapuson ang akong pambitha o kanta. Kining kanta ha ang gakumpos ani taga Tacloban. Kining kanta ha title adi Lord Show Me the Way. Kitang tanan nanginahanglan jud ta sa giya sa Ginoo ning atong panaw. Kun kita mangayo na jud grasya kanunay nga sayang giya mahimo sa yutang instrumento sa tong mahal. Mga mahal nato sa kinabuhi nga naghangad ka nato. Palihog og iduko inyong mga ulo. And trials I've encountered in my life. I know that you are here with me every night and day with me, ready to show me the way,
ready to show me the way, ready to show me the way. Oh, palihog manindog. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Oh, maglingkod para naipaybalo.